May balik ka. Dugay kong nagpaabot. May abot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat na niya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Bida. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usik ka patay! Nakita ko na ikaw! Ikaw ang kriminal! Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino! Ako si Paulo Mariano! Pasyon ko ikaw pag-usab! Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso og mamatay ang usa ka kinabuhi sud sa 45 ka milyon ka katuigan. Una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Cardo. Kinahanglang malingaw na ko. Gilain ako dito. Nagsigwaos na ang akong kanamahan. Mabuang na ko din ko nili ko ikapahungaw ang ibati kong kanae. Asawa ikaw. Dili ikaw ang muhatod. Labi ng dili si Pining. Kasawan. Lain. Kinahanglan mangita si Pining ug makatunulan ning ngadto kang mayan. Pero kanang wa makailan nimo o ni Pining. Panahon ng maghimo na sabog, laing misteryo. Magkapuliki sila. Ug dili na sila mahibaw unsay ilang unahon. Ahay. Kanina na ko nagkamatikon na mong sige lang kagpanghupaw. So may problema. Murag, napugos na giyugoan niya, bay. Mapugos ang saman. Sa pagbiya din eh. Usa? Di ba nagsabot at ang YBI? Oh, lagi. Pero misuki mas mama.
Ibaw, biya ka adto. May pas papa kay madag isplikar. Si mama, di yun masupak. Maong, pauli lang ko bay. Karon na hinoon. Di ba himuon manatog Jim ang silong ni Nimbay? Report una akong mama bay. Ay, ako na nag-istorya. Na, ayaw na lang. Muingon na sa tong gisugo, tika. Bawa bito ka to bay. May pagkabaliw. Madunggan ka gani na. Ay, mao lagi. Ekspresyon naman na. Pero kung makadungog sila, mahiyabos na tamas ginawa. Isorbe ning mudako na tabay, no? Nya, gusto lang gyapon ta nilang pasundon sa ilang kalibutan. Mahay pa ka. Magkasinabot mo si ng asusina. O, hinoon, hindi man siya tinuod ni mong inahan. Mao tingali nga, vibes mo. Kung sinanagi ka sinabot kung dili na ko igdugo, ang kinood ko pagkanginahan. So, you're saying na ni anak ko ang diferensya? Ako magsultihan ha. Imura na sulti. Mao bito na, bay. Mao bito nga mo-adjust ko sa tiguang na kong inahan. Nabali naman noon yung kalibutan. Imbis sila'y mo-adjust sa anak, kita naman hinuoy mo-adjust nila. Lisod nang sila may manaog bay. Hinay na guna ang ilang mga tuhod. Kita nalay musaka silang namutangan kay lig-on pamanta. Nya, bay. Saan man eh. Sikir, dalang una ko ha. Weekend man bitaw. Niya mas mian. Di man kami magmingaw. Oo, tuod. Sagdi lang. Paninghaon ako makabalik sa sunod semana. Patabang na kong papa. Mayan. Tay? Kanindot ko na ng mga buwaka. Oh, Para ako na, Tay? alangan man og ako. Aw, ha? Aw, kuan? Gihatod og bata din eh. Para nimo. Diin man nagikan, Tay? Bebe? Wow, kahumot. Sigurado ko, Tay, mahal kaayo ni. Oo. Mangutana kapag diin gikan. Kisa pa man sa pagtuo mo ang matag ni magbuwak. Si Paulo, Tay. Usik lang. Dakong kwarta para sa buwak. Pastilan, git kini si tatay. Wa git gani siya marigalo buwak ang nanay sa buhi pa. Walang si may baw nga ang mga buwak nga regalo ang labing makalipay sa usa ka babay. Ayo. Ayo. Ay, si Paulo, sugwaton ko. Hay. Bagay kay mong buwak sa imong kagwapa. Buladas lagi dayon. In fairness, nindot nga buwak. Bitaw, in fairness sa kamao kay nagpalit ining buwaka. Kinsa? Wa ka kailaki sa nagpalit? Mangutaan na ka ako kung nakaila pa. Ay, kanimo Paulo. Incurable romantic ka gyud. Karon pa mahitabo nga garigaluhan ko ni magbuwak. Ha? Ako ang nagregalo? Oh, you mean dili lagi kanimo? Di ko mangutan na mo kung ako pa. Pero si tatay ang naghatag. Gipahatag ko nun ako og bata. Ay, ang card. O pa din ako basaha. Din gikan. Gusto yung gisuwat. Pabasa ko na kubi. Kuhaon ko ikaw sa dili madugay, mian. Ikaw lang ang ania sa akong kasing-kasing. Wengan? Di manigikan. Si Sir Servando. Way
laing magpadani ini. Sir Servando lang. Sila magkahimo sa pagsuwat og ingon ini. Kun mo, husto ang katahap ni tatay mo. Unsa? Gisultihan ni tatay mo si Jess. Nagkita sila sa ng pining, ang asawa ni Ricardo. Hayan nga ni Ares siya sa duol. Pero may pagkatago. Gisuhid na nilang tanan. Hangtod ang pamilya ni Ricardo. Buhay aninong nagpakita. Ayan, okay na silang tanan karon. Tungod sige pa na akong buwak. Cardo, kinahanglan nga mangita kag paagi nga muna kuhang tag kwarta. I-freeze nilang tanan kong assets. Pero may mga higala paghihapon kita din, hindi ba? Pwede ta matagkuha og kwarta? Sahod. Unsa pa? Palihukod ta sila! Aron ba kay kwarta? Well, sa laing bahin, sab. Malingaw ang mga hungog nga nagsikigpagitan ako. Ako. Unsay dili na ka? Hoy! Dili ka mahimong ubaliban ako, Cardo, ha? Kinalang balikan mo ang kanhe. Ang atong sinugdanan kung dili gusto bahorot ang imong pamilya. Ngano bang kinahanglan man nga mahulga kita? Wala mahew. Musukol ta. Sukol card. Nag-inusan lang siya. Mayawa nga masaya. Unsay buhaton ta? Malayo. Lalaw mga basa. Ha? Pero asa man ni paingon? Layo. Sa layo. Cardo, nahadlo ko. Unsa may kabuhian namo? Oo. Dinigikan. Ako gum. Lala sila sa layo. Cardo, ikaw, mag-unsa ka man. Ako ay mahibaw. Cardo, paminaw. Ayaw pa ulipon niya ng tawana. Dili ka dautan. Nahibaw kung di ka dautan. Mahihaw labis. Oh, Cardo. Oh, pero kinahanglang muapas ka. Oh. Pahibaon ko ikaw kung asa miya. Ayaw. Ha? Pero nga naman, unsaon naman pag-agpas kung di ka makaibaw? Makaagpas ko. Ihahal ko. Unsa na, Cardo? Napundok mo na sila? Oo. Kanusa na ka? Gano'ng gabi. Karong gabi na yun? Mayo. Kana ang gusto ko. Musunod na yun. Kung sa'y igo na to karon si Artrudis? Simbahan. Ang simbahan si Artrudis? Mayo. Sa Isla Maria. Sa? Ang simbahan sa Isla Maria? Mo'y atong tirahan? Okay. Okay, Cardo. Maayo ka nang imong punteriya.
Nganong dili man tuod ang simbahan. Way gwardya. Unya, daghang kwarta. Labi na ang simbahan sa Isla Maria. Pagkukog amot ang simbahan na. Panahon ng kuhaon kong balik ang akong amo. Pauli na. Gabi na, oh. Maghingilin man ka. Ang no? Hibaw kong... Wa pa hibaw iko na ang dapita si Sir Servando. Ay, simba ko ni Asyas palipot. Mas mayo nga ni ako uban mo. Aron kapanilipdan ta ka. Okay ra ko din niya. Magtuo silang tuan ako sa syudad. Lunes na karon ni apa ko. Holiday karon di ba? Sige na pa. Tingaling mabalaka na sinang Azucena. Naibaw ka ba yaon sa na siya ka-protective? Wala ba si Raji ron? Oh, sige. Good night, Mian. Night. Love you. Love you too. Paulo, pagmata. Oh, ma? Niya ka? Oh, salamat nga niya ka. Pagdali, anak. Luwasa sila. Ha? Sibot sa pasabot. Kinsiluwason. Ang simbahan. Dali, luwasa ang inosenteng mga pare. Ma? Oh. Damko. Nagdamko ko. Pero murag tinood. Paulo! Paulo! Kanayot! Paulo! Anak, nagpaninggit ka. Nay, kinalang magdali ko. Ang mga pari, kinalang maluwas ko sila. Gipukaw ko ni Mama. Ipaluwas ang mga inosenteng pari sa Isla Maria. Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning sugilanon nga naguluhan. Urom! Sinuhat ni Cora Rosales ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Recording technician Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.